Nalangay ang canvassing sa Davao City tungod sa problema sa pag-transmit sa mga election returns sa pipila ka mga presinto. Ang chairman sa electoral board sa maong mga presinto mihangyo kaganina buntag nga i-manual transmission ang ilang mga ER tungod kay pakyas sila nga makapadala kagahapon. Ani ang report ni Argil Relator. Alas 11 Lunes sa gabi, dihang sunod-sunod nga miatubang sa Davao City Board of Canvassers ang Electoral Board Chair sa upat ka mga presinto sa Davao City. Aron ipahibalo sa CBOC nga pakyas sila nga maka-transmit og election returns gikan sa ilang presinto tungod sa pagtuong na transmit na apan wala pa diay ug ang problema sa signal. Pagkaugma sa buntag, laing mga chair sa 5 ka cluster precinct gikan sa 2nd ug 3rd districts ang mipahibalo sa CBOC nga napakyas sab sila sa pag-transmit og election returns. Hangyo nila nga magpahigayon og manual transmission. Gipasumite gikan sa mga chair ang sealed envelope nga dunay main USB ug sealed envelope sa election returns. Nagmalampuson ang pag-transmit pinaagi sa manual transmission. Sumala sa CBOC, nagresulta sa delay sa canvassing ang maong kapakyasan sa transmission ug kalapasan sa matud pa sa ilang mandato isip electoral board. Girequire ang mga chair nga gilayong magsumite og written explanation sa nahitabong failure of transmission. Alas 11:30 Miyerkules na sa buntag, dihang 100% na na-transmit ang ER sa 1,173 ka presinto sa Davao City. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.